Sa mutumog sa dili, ani ako no'y makapanglimbawat nga tingog nabati sa duha ka mga babaeng tiglimpyo sa sulod sa Samang sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Atong paminahon ang ilang istorya. Kaya ako si Mercy Talimor. Ako experience theory is dinhaa ka ng nagkanta nga babae nga walay lyrics o itong totok to. Then secondly is dito adapt kita ka ng nagkagot na naglingkod ko. So nasa comment siya nawa. Kadulong man sa alas 12 mo, tunangutan ako kung nakadungog mo kanta. Wala man sa kadungog. Ako raman sa pagkakadungog ko. Di na kumanha, di na ako raw sa. Ngadlok naman ko. Basig may baki dito. Wala man, ako tutog siligan. Ituyok gani ko, pag tuyok na ko, wala man. So ninyo ko, anak sa kuday ka, amuhawa na lang ko eh. Ako si Evelyn Anyas ko, maintenance ko diri sa sementeryo. Akong na-experience diri nga kanang makadungog kog na ay magkanta, saba kaayo ba. Daabi na akong daghang tawo niya. Pag tanaw na ko wala may nakita. Kung ni katag basalas akong nadunggan nga lyrics niya ni kanta siya bakakon ka mao jud akong nakuanan niya. Oo sir, niya katuboy kaduha kato. Sige tuktok sa kanang ilaw mo sa dito bitaw sir. Hadlok na gugwato kadugayan. Mo tong ako di lang gawa mga hawa ta dili kay hadlok mi.